Skor 8-4. Labaw ang Bakay Minglan. Sorry. Serious? Ada apa? Singkotso skor. May pagkahapos. Oh. May gani. Wa makuan. Apil. Bloppers. Oo. Dito man pa sa mulo. Singkotso. May lighter. Ice ball. Tapos ni Konsihal, laris back niya. Wow, ice ball. Namungot na no, namungot. Pagkaw mo daw. Score Pila score, John? 5-8. Nga bukot-bukot na nanuwa. Pero score. Tapos by Dudong Alan, patay na. Nisibog na, Son! Size. Tayasan mo kung gatag ito. Score 6-8. Labaw ang Bakay Minglanilla. Abig mga bunal. By Jefferson. Bola by Jefferson. Out ball. Serve by Konsihal. Bola sa 8. 8-6 ang score. Abta na tagabigan eh. Panimadaog. Patay. 9. Bola sa 9. Paghaling na! 9-6. Tulo ang labaw. Labaw by Bakay. Save by Jason. By Konsihal. By Jason. Dodong the Great. Jefferson. Side ball. Nice ball. By Dodong. Patay na. 0-6 ang score. Labaw ang Bakay. Labaw ang Bakay. Serve by Konsihal. Pagkaan naman na. Ito ang mga ola. Dungan kayo. Ano man nilang mga ulo. Save by Jason.
Ball. Last. Ball. Daris back. Panay size ang score. One more. Dapat ka usay. Uy, panay madaog. Panay sara. Side. Uy, panay madaog. Panay sara. Oh, wala gyud. Oh, side out. Side out. Tagsa rin madayon gino. Size panay. Panay size. Yati na. Brox, yati na Brox. Patay. City ang score. City Panay. Buhi pa ang City. Masyado. Bola sa City. Naga. Kugo Naga Cebu. Muli na tayo gabiin na. Shout out sa tanang taga Naga. Pasag mo up. Ano? Panay. Panay. Saan nga lang yun, birds? Grabing bola. Nagkayo. Bunal ko siya. Nice ball. Nice save. Bunali. Patay na. Bola sa Panay. Side out ang bola. Bayan na. Tablara. Serve by Jason. Save by Patay. Game over. Tabla ang score. Tabla ang game. Tablara. Daog ang Bakay Minglanilla.